Apan sa Santa Cruz sa among mga kaaway, bawion mo kami, O Diyos namo, sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako kang Hesus Kristo, iyang bugtong anak nga Ginoo. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, ug natawo gikan ni Maria nga Birhen. Gisakit siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilansan sa krus, namatay ug gilubong. Miadto siya sa mga nangamatay. Ug sa ikatulo ka adlaw, nabanhaw siya. Misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa santos ug katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa walay kinabuhing walay katapusan. Amen. Ginoo kong Hesukristo, Dios ug tawo matuod, magbubuhat ug manunubos ko, tungod sa pagka-Dios mo, nahigugma ako kanimo, labi sa nga tanan. Busa nagabasol ako sa bug-os kong kasing-kasing, nga dili na makasala og usab. Ug likayan ko ang mga kagayunan sa pagpakasala. Nagakumpisal ako ug nagatugyan sa penitensya nga gisugo mo kanako. Ihalad ko man kanimo ang akong kinabuhi ug kabudlayan nga tanan, nga ikabayad ko sa akong mga sala. Ug milawom ako sa imong Dios-non nga kaayo nga walay katapusan. Pasayloon mo ako sa imong santos nga grasya. Nagpadayon sa pagtuman sa mga maayong buhat kutob sa ikamatay ko. Amen. Panghilaba. Ibungat mo, Ginoo, ang among mga ngabil. Initon mo ang among mga kasing-kasing. Hawanan mo sa tanang mga huna-huna nga mahugaw ug walay pulos. Hayagan mo ang among salabutan. Ug pagadisigon mo ang among kabubuton. Aron sa tibuok nga kasing-kasing, pangajion namo kining santos nga rosaryo sa mga kaagi sa imong santos nga pagpasakit ug pagkamatay, uban sa mga mapait nga kasakit sa imong santos nga inahan, ang mahal nga Birhen Maria. Ug dunggon mo kami sa Dios no nga mong kaambong nga mabuhi ug magahari sa walay katapusan. Amen. Ama namong naa ka sa mga langit, pagdaygon imong ngalan, moabot ka namo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta ingon sa langit. Ang kadlawon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinuno sa sa kadautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios nga naa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan. Bulahan man sad malbungas tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria sa Diyos, ikaw ang makasala karon sa oras ng mamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios nga naa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, bulahan man sa malbungas tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, anak ka sa Diyos, ikampo kami makasala karon sa oras ng mamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos nga naa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, bulahan malbungas tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, anak ka sa Diyos, ikampo kami makasala karon sa oras ng mamatay. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa mga katuigan nga tanan. Amen. Maluluy ug yamot nga Hesus, tan-awa sa imong mga mata ang mga kalag sa purgatorio, sa mga binunyagan nga namatay ka tungod kanila, namatay ug gisakit ka sa cross. Amen. O Hesus ko, tungod ni atong daghan nga singot og dugo nga gisingot mo didto sa huway ato, Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga naong, Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo, Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maidlot nga tunok, Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagpas-an mo sa cross sa dalan sa kapaitan, Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga naong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica, Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa mga biste mo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan, Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa cross, Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang, Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga gagayan sa dugo ug tubig, Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Hesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impierno, ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na katong nagkinahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Maluloy uyamot nga Hesus, tan-awa sa imong mga mata ang mga kalag sa purgatorio, sa mga binunyagan nga namatay ka. Tungod kanila, namatay ug gisakit ka sa krus. Amen. O Hesus ko, tungod ni atong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo didto sa weto. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga naong. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maidlot nga tunog. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagpas-an mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga naong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa mga biste mo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga pantampalasan. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil nga mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga gigayan sa dugo ug tubig. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. Maya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa mga katuigan tanan. Amen. O Hesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo, sa impyerno, dad-a kanang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Maluloy uyamot nga Hesus, tan-awa sa imong mga mata ang mga kalag sa purgatorio, sa mga binunyagan nga namatay ka. Tungod kanila, namatay ug gisakit ka sa krus. Amen. O Hesus ko, tungod ni anong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo didto sa weto. Kaluoyan mo, Ginoo, ang kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga naong. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Kaluoyan mo, Ginoo, ang kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maidlot nga tunog. Kaluoyan mo, Ginoo, ang kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagpas-an mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga naong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa mga biste mo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Hesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impierno. Dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Maluloy uyamot nga Hesus, tanawa sa imong mga mata ang mga kalag sa purgatorio, sa mga binunyagan nga namatay ka. Tungod kanila, namatay gisakit ka sa krus. Amen. O Hesus ko, tungod ni atong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo didto sa weto. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga naong. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maidlot nga tunog. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagpas-an mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga naong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa mga biste mo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos ug nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga agayan sa dugo ug tubig. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, mayon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan walay katapusan. Amen. O Hesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na katong nagkinahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Maluloy uyamot nga Hesus, tan-awa sa imong mga mata ang mga kalag sa purgatorio, sa mga binunyagan nga namatay ka. Tungod kanila, namatay ug gisakit ka sa krus. Amen. O Hesus ko, tungod ni atong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo didto sa hueto. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga naong. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maidlot nga tunok. Kaluoyan mo Kaluoyan mga mo ang kalag kalag sa sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagpas-an mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga naong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa mga biste mo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa usa ka bangka ug nga giagayan sa dugo ug tubig. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga tuig nga walay katapusan. Amen. O Hesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Hilabi ang kadtong nagkinahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Paghalad. Matamis nga Hesus, tungod sa pagtubos mo sa kalibutan, nagpasakit ka sa krus. Nangamuyo kami kanimo nga tungod sa imong mapait uyamot nga mga kasakit, luwason mo ang mga kalag sa purgatorio sa mga kasakitan nga giantos nila ug papahulayon mo sila sa imong himaya nga walay katapusan. Amen. Ginoo Kaluoyan mo sila. Hesus Kristo. Kaluoyan mo sila. Ginoo Kaluoyan mo Hesus sila. Kristo. Patalimhugan mo Diyos sila. nga Amahan sa langit. Kaluoyan mo sila. Diyos nga Anak manunubo sa kalibutan. Kaluoyan mo sila. Diyos nga Espiritu Santo. Kaluoyan mo sila. Santos uyamot nga Trinidad usa ka Kaluoyan Diyos. mo sila. Santa Maria. Igampo mo sila. Santa nga Inahan sa Diyos. Igampo mo sila. Santa nga Birhen sa mga birhenes. Igampo mo sila. Inahan sa Hesus Kristo. Igampo mo Inahan sila. sa grasya sa Diyos. Igampo mo Inahan sila. sa nga putli uyamot. Igampo mo Inahan sila. nga ulay kaayo. Igampo mo Inahan sila. nga wala wala hilabti. Igampo mo sila. Inahan nga walay sala. Igampo mo Inahan sila. nga mahigugmaon. Igampo mo sila. Inahan nga katingalahan. Igampo mo Inahan sila. sa maayong tambang. Igampo mo Inahan sila. sa magbubuhat sa Igampo mo kalibutan. sila. Inahan sa manunubos. Igampo mo Birhen nga sila. buutan o yamot. Igampo mo Birhen nga siya. takos daygon. Igampo mo Birhen nga sila. makagagahom. Igampo mo Birhen nga sila. maluluyon. Igampo mo Birhen sila. nga malig-on. Igampo mo Salamin sila. sa katarungan. Igampo mo sila. Lingkuranan sa kaalam. Igampo mo sila. Hingtungdan sa among kalipay. Igampo mo Baso sila. nga espirituhanon. Igampo mo Baso sila. nga halangdon. Igampo mo Baso sila. sa pagkadibutos nga masaulogon. Igampo mo Rosa sila. nga mistika. Igampo mo Turi sila. ni David. Igampo mo Turi sila. nga tipusa. Igampo mo Balay sila. nga bulawan. Igampo mo sila. Arka sa alkan. Igampo mo sila. Pultahan sa langit. Igampo mo Bituon sila. sa kabuntagon. Igampo mo Kalipay sila. sa mga nanagsubo. Igampo mo Mananabang sila. sa mga Kristiyanos. Igampo mo Rayna sila. sa mga angheles. Igampo mo Rayna sa sila. mga patriarkas. Igampo mo Rayna sila. sa mga propetas. Igampo mo Rayna sila. sa mga apostoles. Igampo mo Rayna sila. sa mga martires. Igampo Rayna mo sa sila. mga Igampo confessores. mo sila. Rayna sa mga birhenes. Igampo mo Rayna sa sila. mga santos nga tanan. Igampo mo Rayna sila. nga gipanamkon sa walay buling nga sala nga Igampo mo panulondon. sila. Rayna sa mga sagrado sa uyamot nga rosaryo. Igampo mo sila. Rayna sa kalinaw. Igampo mo sila. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pasayloa sila, Ginoo, sa ilang mga sala. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Patalimhugi, Ginoo, ang among mga pag-ampo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluoy sila, Ginoo. Pasakop kami sa imong panabang, santos nga Inahan sa Dios, aron dili mo biyaan ang among mga paghangyo kanimo diha sa among mga kinahanglan. Luwason mo kami, Ginoo, sa tanang mga katalagman, o Birhen sa gihapon nga mahigugmaon ug bulahan. Igampo mo kami, Santa nga Inahan sa Dios, Aron mahimo kami takos sa pagdangat sa mga saat sa atong Ginoong Hesus Kristo. Magampo kita. Nagatugyan kami kanimo, Ginoo, sa mga kalag sa purgatorio, aron kon patay na sila sa kalibutan, tungod sa kaluoy nga walay katapusan, pasayloon mo ang mga salang ilang nabuhat ug mabuhi unta sila uban kanimo sa walay katapusan. Amen. Maghimaya ka, Rayna, Inahan sa kaluoy, kinabuhi, kinatamis. Ikaw ang gilauman namo. Maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo, nga hininghinlang mga anak ni Eva. Nagapanghubaw kami, nagaagulo, nagabakho, dinhi nining walo nga luhaan. Dan among magalampo, ilingim mo kanamo kanang imong mga mata nga maluluyon. Kung tapos na kini panghingilin, ipakita mo kanamo ang imong anak nga si Jesus, ang mahal nga bunga sa tiyan mo. Ay maaghop, ay maluluyon, ay matamis nga Birhen Maria. Igampo mo kami, Santa Ina sa Dios, aron mahimo kami takos sa pagdangat sa mga saat sa atong Ginoong Hesus Kristo. Amen. Tungod sa timaan sa Santo Cruz sa among mga kaaway, bawion mo kami, Ginoong Diyos namo, sa ngalan sa Amahan, anak, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Orasyon sa adlaw nga tanan. O matam-is uyamot nga Hesus nga gilansang kaniya ng krus. Ikaw man ang Amahan nga maluluyon. Gamiton mo kanamo ang imong dakong kaluoy, kay ako ang labing talamayon ug makaluluoy nga makasasala tungod sa imong santos uyamot nga pagpasakit. Tan-awa sa akong kalag sa mga mata nga mahinuklugon ag ang tanang mga kalag sa purgatorio ug tungod sa mga kasakit nga kapaitan sa imong Diyosnon nga inahan. Inahan nga maluluyon ug dalampanan sa mga makasasala. Tugutan mo ako sa usa ka matuod nga kasakit sa akong mga sala ug luwason mo ang mga kalag sa purgatorio ni adtong mga kasakit. Tagaan mo sila sa himaya nga gisaad mo kanila nga papahulayan. Amen. Orasyon sa ikaduhang adlaw. O kamot nga tuo sa mamamawi, kamot sa mga pinili. O pila ang giunungan mo sa pagtubos sa mga makasasala nga naglansang kanimo niya ng krus. Magpuyo ka gihapon, Diyos ko, sa akong tuo sa adlaw sa paghukom tungod sa pagpasakit nga giantos mo ug sa gibati sa imong masulub-on nga inahan. Buhat nga kaugalingon sa kamot. Kaluy-an mo sa dakong hinuklog ang mga kalag sa purgatorio kay naluoy ka da pagpili kanil sa grasya. Ihatag mo na ang bunga sa pagkapinili, ang himaya nga walay katapusan. Amen. Magampo kita. O maluluyon nga Hesus, hari sa himaya, luwason mo ang mga kasakitan sa purgatorio, ang mga kalag sa mga minatay. Luwason mo sila, Ginoo, sa mga kagulo kasakit nga gibati nila tungod sa gibati mo sa Kalbaryo ug sa imong masulub-on nga inahan. Busa sa pagtabang kanila, ihalad namo kanimo, Diyos ko, ang among mga pagampo, mga pagpinitensya o pagpanghupaw uban sa mga usa, usa ka matuod nga paghinulsol sa among mga sala. Dawaton mo, Ginoo, kining mga among mga pagampo. Tuguti nga si San Miguel Arcangel nga gitudlo mo sa maong ofisyo moadto na aron pagkuha sa mga kalag sa kangitngitan sa kasubo ug mga kasagit ug magdala kanila ngadto sa kahayag ug kalipay sa himaya nga walay katapusan. Amen. Mga pagtuaw sa mga kalag sa purgatorio Estradario ay tao nga manggiluyoan ug among gilauman. Salamat among gipuyoan, inyo kami panabangan. Ay miagi na kami ni anang walong nga luhaan ning tabang kami sa uban ug kanamo walay mo tabang. Dili ninyo hikalimtan nga ang magabalos babaslan. Salamat among gipuyoan, inyo kami panabangan. Gilibutan man kami sa kasakit nga daghanan, sa kalayo nga masiga ug dili gayud mapagnan kay gihuyop kanunay sa Dios noon nga kinaadman. Salamat among gipuyoan, inyo kami panabangan. Ang mga salang jutay amo nga gipasipad-an sa walay pagtagam gayod nga ingon nga batasan, nahimo kami kaming takos ning amo nga puloy-anon. Salamat among gipuyoan, inyo kami panabangan. Ang lima ka balatian nga dayan-dayan sa lawas ug gigamit sa tawo sa iyang kasalanan, gisakit og dako din hibalo sa kalipayan. Salamat among gipuyoan, inyo kami panabangan. Ang labing dakong pag-antos ni ining pagkabutanga dili ang kadugay lamang sa pag-atubang sa Dios nga imong gikahidlawan. Salamat among gipuyoan, inyo kami panabangan. Kalimot nga walay ingon ug ang mga kaubanan nahiagom lamang sila sa among gikabudlayan sa wala nila pagpamalandong sa ilang katigulangan. Salamat among gipuyoan, inyo kami panabangan. Ang kaluoy nga buhat mao'y among gikinahanglan sa pag-ampo ug sa misa inyo kaming kahalaran. Walay laing tambal Kristiyanos niini nga kalisdanan. Salamat among gipuyoan, inyo kami panabangan. Pulong man ni Hesus Kristo nga ang langit nga dalan masigpit nga walay ingon ug sa tagsa ray gilaktan. Nan kaluy kami gininyo kay sa Dios kamo babaslan. Salamat among gipuyoan, inyo kami panabangan. Ang inyo nga kinabuhi ingon og hangin nga mawala ug ang kalipay sa yuta daw aso nga moagi lamang. Tumanon ninyo ang kaluoy aron sa ulay mabaslan. Salamat among gipuyoan, inyo kami panabangan. Ay tao nga manggiluyon ug among gilauman. Salamat Salamat among among gipuyoan, gipuyoan, inyo inyo kami kami panabangan. panabangan. Iyang nadungog ang tingog nga nagkanayon, bulahan ang namatay uban sa Ginoo. Maghalad kita og usa ka Amahan. Usa ka maghimaya ka Maria, usa ka himaya atong ihalad sa Dios nga Amahan, Dios nga Anak ug Dios nga Espiritu Santo ug sa tanang santos ug santas nga kalangitan. Ama namo nga naa ka sa langit, pagdaygan imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta sa langit. Ang kalanan namo sa tawag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, pasaylo kami sa among mga sala. Pasaylo kami sa kasala kanamo, dili tugyan sa pagkain alas kami sa kidautan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios nga naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, bulahan sa mga bungas niya mga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ilampo kami mga kasala karon sa oras sa kamatayan. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa wala katapusan tiwagan nga tanan. Amen. Maghalad kita og usa ka Amahan namo, ug usa ka Maghimaya ka Maria, ug usa ka himaya. Atong ihalad sa tanang kalag sa purgatorio, ilabi na kadtong mga kalag nga wala na naghandom, ug alang usab sa mga kalag nga ato karon giampo nga ug gipahinumduman. Ginoo, pinaagi sa imong gugma ug kaluoy among itugyan ang ilang mga kalag. Hinaot unta, Amahan, nga maangkon nila ang kinabuhing walay katapusan. Ama namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa atong sa langit. Ang plano sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nagpasaylo kami sa nakasala kanamo, dili kami tugyan sa pagpahimuot alang sa kasugdatan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios nga naa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan. Bulahan man sa mahal mo nga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kapatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Magampo kita. Ginoo kong Dios, dawata ang among mga pangamuyo. Ihalad namo alang sa mga kalag nga tanan sa purgatorio. Ilabi na ang mga kalag sa among mga mahal sa kinabuhi. Kaluy-an mo sila ug kami man usab tungod sa pagpahinumdom sa pagpasakit o pagkamatay sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Pahulay nga dayon ug ihatag kanila, Ginoo, kag ang imong kahayag mudan-og unta kanila hangtod sa kahangturan. Amen. Pahulay na dayon ihatag nimo kaniya, o Ginoo, ug ang kahayag na way pagkapalo magdan-an kaniya. Angay alang kanimo ang himno, O Dios, didto sa Sion, ang katumanan sa panaad kanimo didto sa Jerusalem. Pamatia ang among pag-ampo kanimo, ang tanan tawo modangop. Pahulay na dayon ihatag nimo kaniya, o Ginoo, ug ang kahayag na way pagkapalo magdan-an kaniya. Ave Maria Purisima. Sin pecado concebida. Ave Maria Purisima. Sin pecado concebida. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug Espiritu Santo. Amen.